Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Unsa ang awhag ni Pablo sa mga Kristohanon nga taga-Korinto nga ilang buhaton aron sila mahimong katawhan sa Dios ug siya mahimong ilang amahan. Basaha ang ikaduhang Korinto 6:14-18. Una, ayaw gayud kamo pakigiusa sa mga dili tumutuo. Kay maingon nga ang kahayag ug ang kangitngit dili mag-uban, ang maayo ug ang dautan dili usab angay mag-uban. Og maingon usab nga si Kristo ug si Satanas dili magkauyon, ang tumutuo og dili tumutuo dili usab magkauyon. O kita mao ang templo sa Dios nga buhi. Dili mahimo mag-ipon ang mga Dios sa templo nga gipuy-an sa Dios. Kay ang Dios nagaingon, magapuyo ako og magauban kanila. Ako mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawhan. Ikaduha, busa angay kamong magpalayo o magbulag sa mga tawo nga wala mutuo kanako. Ikatulo, ayaw kamo panghilabot sa bisan unsang mahugaw og dawaton ko kamo. Og ako mahimong inyong amahan og kamo mahimong akong mga anak. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga makagagahom. Higala ang Dios adunay mga karniro sa nagkalain-lain nga turil. Og nga kung makadungog sa tingog sa ilang magbalantay, maminaw ug mosunod sa iyang awhag. Igsuon, ikaw ba ang iyang karniro? Nailhan ug nadungog ba nimo ang iyang tingog nga klaro? Og oo, ayaw langan sa paghawa o pagbiya sa turil nga dili ka dapat nahimutang. Pamalandong kini nga pag-awhag. Kini lang ang atong mubo nga pamalandong karong adlaw. Padayon lang sa pagsunod sa atong mga reels video og mag-like, mag-comment and share. Kita ta sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.